mura magdili maayong balita. Usually, ang imong saligan sa kwarta, kanang kasaligan. Ang naman sag, mayroon ka, dong, kawatan man ka, ikaw kupot sa itong kwarta, no? Mao nga, kini si Judas Iscariote, maini mo drama, maini magpabutan-butan, gisaligan ko siya sa kwarta. Yung mangupit dahil siya. And it is when you sin and continue sinning, nangawat ka og sige kang pangawat, mahimos kang makakon. Kaya ang imong pagpangawat, imo mang tabunan. But you know, ang kawatan kay bao nga siya kawatan. Di siya maka-iskapo sa iyang kaugalingong inunta konsensya. He knows. He is a thief. And Jesus knows that he is a thief. Gikan sa pagpangawat ngadto sa pagtabon sa iyang pagpangawat, iyang gibaligya ang atong Ginoo. Kwarta lang gihapon, kuyawa ni kwarta. Ubitarang giingon nga, kung mahigugma kag kwarta, hasta ang Ginoo imong isalikway. Og niingon ang atong Ginoo, sultihan ko kamo, usak kaninyo magbudhi kanako. Daghang mga tao, kanang nagpatuyang ba sa ilang pagpakasala. And then they realize, sige naman kong budhi sa Ginoo. Sige naman kong budhi sa Ginoo. Si Manasanta na maron, mas maayo patingali o mangayo o pasaylo. Because God knows. Bisag unsan o nimo pagtabon, God knows. Kana bitong giingon nila nga kriminal man tingali ka, makalingkawas ka sa prisuhan, kay ngingi kay kag abogado, apan atubangan sa Ginoo, di ka makalingkawas sa iyang hustisya. You cannot escape the judgment seat of God. And that is why Jesus Christ tells us in the gospel reading today that He knows. He knows your sins. And it is up to you. Narami mo. Magpadayon pa ba ka o uundang ka? O nangagool ang mga tinunan. Ginoo, ako ba ang gipasabot mo? Mutana ito sila. Kay usa kanila magbudhi man. Hasta si Judas Iscariote, oy. Muna gitawag tingali og bagagnaw. Kay bawag yun siya nga siya. Siya man yun. Kay bawag yun siya nga siya. Og ningon siya magtutulo, ako ba ang gipasabot mo? Kaning kawatan ba? Nga digid mo angkon. Mangunay silingan. May pagpunong-ungo, kaya di mangunay silingan. Apan kawatan, mangunay silingan. Og niingon nga atong Ginoo, ingon mo. In other words, Jesus Christ was saying, I know what you have done. Nakaibaw kung unsa imo gibuhat, ni dawat ka kwarta, aron imo kong budhian. Sakita sa kanang usa sa imong mga kauban inunta imong suod, imong tinunan, nga pagkauman budhian ka. It happens. Nga no sa jud ka na no, nga ang mubudhi imo magsuod. Imong anak, imong igsuon, imong bana, imong asawa.
kanlindot sa kalibutan if nobody betrays the vows of love that we make in the sacrament of marriage. Kanang mga sakramento, puro bayana, panumpa nga to sa Ginoo, gikan sa bunyag nga to sa kumpirma, hastas pagkumpisal, bisan ang pagkalawat nato sa lawas sa Ginoo. Pasali ka na, oy. Pasali ka na sa tao nga makalawat. Nga ikalawat niya, Ginoo, mituo ko nimo, mituo ko sa tanan, nga imong gisulti, akong subayon, akong sundon, ang lawas ni Kristo. Amen. Nauton ta sa atong pamamalandong, limpiuhan na itong atong kasing-kasing. Ining panahon sa Kwaresma, ug atong angkonon, ang kadaghan say gayon, nga natumba kita, nga naparok kita, nga nagpakasala kita. Tabangi ako, Ginoo. Hatagi ako sa grasya. Dili lang sa pagpangayo o pasaylo, apan pag-usab sa dagan sa akong kinabuhi, aron dili na ako magpakasala pag-usab. Sa ngalan sa Manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon,